Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, mga suking tigpaminaw, daghang namiya sa Katoliko tungod sa sayop nga panghunahuna o sayop nga pagtuo. Abi nila ang Katoliko anaa sa kasaypanan apan bali hinoon. Mao hinoy naa sa kamatuuran nga naghupot sa tibuok nga kamatuuran. Ngano ba nga mauni ang atong gihimong intro karon sa tulumanon kahayag ug tubag Katoliko? Tungod kay kini si Veritas ang inyong sulugoon sa maong tulumanon, nakasinati gyud sa ato ng giingon mga igsoon. Kaniadto god hapit gyud ko mobiya sa Katoliko tungod kay nagtuo ko nga ang Katoliko anaa gyud sa kasaypanan diya sa mga pagtulunan. Hinoon kung maghisgot tag mga binuhatan dili nato nigahon nga doon na gyoy mga Katoliko o daghang mga Katoliko ang makaingon ta nga mura manig dili Kristohanon. Samaan ng dunay mga Katoliko nga mga palahubog, mga anaa lang sa sige sa kahilayan ug unsa pa ng mga buhat nga gibuhat sa mga Katoliko nga dili maayo. Pero kung maghisgot og mga pagtulod-an, ako pod mismo kaniadto nakaingon ko, uy, sayop man ni. Samaan ng mga larawan, mga santos nga magampo ta og santos, kanang pagtuong purgatorio. Nagtuo ko kaniadto nga dili na tinuod og mga pagtulun-an na nga walay basihan sa Biblia. Mao na nga hapit yung ko nakabiya sa Katoliko ni adto mga suki nga tigpaminaw o mga tigpaminaw nga bag-o lang. Okay, ako mong ingnon nga nakasinati yung ko og ingon ana nga bisan pa sa mga pagtulunan nakaingon ko sa una nga ang Katoliko anaa sa kasaypanan. Ngano ba, no? Atong ipahinumdom kanunay ang giingon ni Propeta Isaias, no? Panagna ni mga tinahod nga tigpaminaw o mga viewers, panagna ni Isaias og tungod kay panagna aduna gyud ni katumanan. Og nagtuo ko og nakita gyud og dili ni manigar nga natuman gyud. Kanang giingon niya sa Isaiah 5:20 nga moabot ang panahon nga iyang gihimong example nga kanang puti himuong itom og ang itom himuong puti. Buot ipasabot no, basig mo ingon mo, pwede ba day na nga ang itom mahimong puti og ang puti mahimong itom? Dili na mahimo. Pero pinasumbingay ang pagkagamit niya ng mga pulungan ni Isaias. Ang iyang buot ipasabot nga moabot ang panahon nga dunay mga tao nga mag-isip o maghuna-huna nga ang insaktong pagtulunan mao'y himuon nilang sayop. Sama pananglit no sa ato nang gisgutan mahitungod sa isyu, mahitungod sa larawan. Ang pagtulunan Katoliko mahitungod sa mga larawan grounded by Scripture. Doon ay mga basihan sa Biblia. Sama pananglit sa Exodus 25, 17 hangtod 22 nga ang Dios mismo gapahimog larawan o ribulto. Sa Ezekiel 41, 15 hangtod sa 20 nga ang templo sa Dios gihulagway nga naa gyud mga balaang simbolo o mga larawan sama sa larawan o ribultos kiruben. Pero dunay moingon nga sayop kono na kana kono mga ribultos Katoliko mga Diyos-Diyusan kono na. Sato pa ilabang balihon ang insaktong pagtulunan himuon nilang sayop. Og mao nay nasinati nako ni adto nga mao nang mubiya ta kus Katoliko. Karon mga igsuon nganong moingon ta nga ang pagtulon ang Katoliko anaa gyud sa husto. Tungod kay wa man gyud laing tinuhuan nga nagsukad panahon sa mga apostol nga nagpadayon hangtod karon mao ra man ning simbahang Katoliko. Unya ang gagiya niini Espiritu Santo. Kung Espiritu Santo ang gagiya sa matuod nga simbahan, makaingon ka ta nga masayop ni sa pagtudlo. Di ba? Kung masayop og tudlo ang gitukod o gisugda ni Kristo nga simbahan, sa ato pa, dili di ay tinuod ka ng pagtuos Biblia nga ang Espiritu Santo dili masayop.
So kung Espiritu Santo ang gagiya sa gitukod ni Kristo nga iglesia, so dili gana siya masayop sa mga pagtulunan about faith and morals para sa kaluwasan. Now, dili ikalalis nga personally sa mga buhat, dili exempted tanang mga mensahero o tanang mga sako, posible yung magkamali o masayop. No? Si Pedro gani nasayop. No? Si Kristo ang nagpili niya. Si Judas, si Kristo gyapon ang nagpili niya, pero nakasala si Judas. Di ba? Kung maghisgot og binuhatan, mahimong makasala gyud ang mga sakop. No? Si Judas, si Pedro, o labi na sa atong panahon ron nga daghan na mga miyembro. Pero kung mga pagtulunan ang galihisgutan, kung mutuo mo sa ilang giingon nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia na sayop og tudlo, so samara nga nag-ingon mo nga ang Espiritu Santo na sayop o giya sa simbahan nga iyang gitukod. Mao na nga ako dili ko mutuo na anang gitudlo sa iglesia ni Kristo nga tibuo ko nung natalikod ang gisugdan ni Kristo nga iglesia. Mao nang nagkinahanglan na pud og laing mensahero, laing messenger nga mao kuno na si Felix Manalo. Last messenger of God nga makontra na hinuon ang gitudlo sa Book of Hebrews sa kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 2 nga ang last messenger of God the Father si Jesus Christ. Ang last messenger of God the Father si Jesus Christ. Buti pa sa buto, wa na ilaing propeta, wa na ilaing messenger nga manguna sa pagtudlo mahitungod sa ebanghelyo sa Dios. Gawas na Hesukristo. Sa Hesukristo ang last messenger of God, mao na nga ang gitukod ni Kristo nga iglesia, imposible ni nga malusno o makatudlo og sayop mahitungod sa mga pagtulunan. Na sa buhat 2 nga ang Holy Spirit mooy nagiya sa simbahan kay napadala ni atong Pentecostes. So kung Holy Spirit ang gagiya sa simbahan, dili gyud ni masayop sa pagtudlo. Pero wais maning demonyo, mantigo man mahimo niya nga iyang dula-dulaan ang atong pangisip, ang atong mga huna-huna. Iyang dula-dulaan ang atong huna-huna nga pahuna-hunaon ta niya nga akana mo'y sayop, akana mo'y dili sayop. Unya, bali di ay, kung dili ta kabantay, mao gyud nay mahitabo nato. Mao man gani nga daghang namiya sa Katoliko agi anang gihuna-huna nila nga ang Katoliko nagtudlo og sayop. Nagtudlo og sayop. Mga igsoon, tagaan mo na ko og mga duha ka bersikulo sa Biblia nga aron makahuna-huna mo ba? Panagna gihapon sa giasoy ni Daniel sa 12:4. Nag-ingon si Daniel sa 12:4 nga moabot ang panahon nga mutubo ang kahibalo. Sa King James Version, knowledge shall increase. Ang kahibalo kuno mutubo, umulambo. Okay. Unsa man ang kahibalo diha nga molambo, duha ra gyud na mga igsoon. Kahibalo mahitungod sa tinuhuan o pangrelihiyon o pang-espirituhanon ug kanang kahibalo sa mahitungod sa mga kalibutanong kahibalo. Kanang gitawag og samaan ng siyensya, kanang mathematics, unsa pa na politika, ug unsa pa nang tawhanong kahibalo mutubo na og nitubo og yun. Pero kanang gipasabot diha nga espirituhanong kahibalo motubo, kana mo'y wala maaling gati pag-ayo sa ubang mga mensahero sa Biblia. Kay nga naman, ang simbahan nga ni Kristo nga gitukod, naglambo ni mga igsuon. Naglambo, no? Halimbawa, no, kaniadto panahon ni Kristo, iyarang gidiritso pagpamili ang mga disipulo niya nga nahimong mga apostol. Wa nay eskwela pa nga mo eskwela pag pila ka tuig. Dili parehas karon nga eskwelahan na gyud nato aron mahimutang ministro sa Dios o pari sa Dios. Di ba? Pila ka tuig. Pero panahon ni Kristo gidiretso niya pili ang iyang mga apostol. Wa nay agi-agi eskwelahan pa no mga igsoon. So mao na nga pwede ba natong ingnon nga kining simbahang Katoliko dili ni tinuod tungod kay kung tanaw nato sa Biblia, wa man mag-ingon si Kristo nga maghimo pag eskwelahan, mag-eskwelahan sa pagkapari o eskwelahan sa pagka-pastor sa Dios, wa man nag-ingon si Kristo ana, di ba litra por litra. So makaingon ba ta nga sayop ang Katoliko karon kay na ang pagkapari eskwelahan na gyud?
Hasta po ng kanang mga pastor sa Baptist, naman po na sila eskwelahan. Kanang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo, o naman po sila kanang gitawag og New Era College, nga naa din ha ang ilang evangelical ministry, nga mag-eskwela ang ilang mga buot magministro. Di ba? So, mauna nga, ang simbahang Katoliko, nga nung galambo siya, tungod kay maunay nature sa simbahan nga gitukod ni Kristo, malambuon. Labi na kung basahon nato sa Juan 14:12, unsay giingon ni Kristo diya sa maong bersikulo, mga suki nga tigpaminaw og suki nga mga viewers sa live streaming sa RMN Dipolog. Unsay giingon ni Kristo diya? Nagingon ng Ginoo nga, kinsa tong buot musunod kanako, magbuhat sa akong gibuhat, ug magbuhat siya labaw pa niini. Take note mga igsoon, unsay giingon ni Kristo, ang iya kunong tinunan o buot mahimong iyang tinunan o sulugon sa laing pagkaistorya, kinsa tong buot mahimong tinuod nga Kristohanon. Mubuhat sa gibuhat sa Ginoo, unsa man ang gibuhat sa Ginoo, kanang pagka masinulundon sa Amahan. Masinulundon sa iyang Amahan, ug unsa may mga pagtulon-an niini. Sundon gyud na. Mo na gibuhat ni Kristo. Pero unsa may sumpay sa giingon ni Kristo, ag iya ra bang gibuhat sa una maoy buhaton? Dili na ba pwede nato palabuan? Palabuan? Ang giingon ni Kristo, magbuhat siya labaw pa niini sa to pa. Dili supak si Kristo nga ang atong mga buluhatong Kristohanon maglambo. Maglambo. Sa to pa, kana pang kung dunay mga butang sa balansayon nga Kristohanon sa ilang panahon nga wa pa mahimo panahon sa una, dili daotan kung kini palambuon pagyud. Sama ng karon magsangyaw ta, pinagig radyo, pinagig internet, o pinagi og daghan na kay mga makabago nga mga teknolohiya karon gigamit nato sa pagsangyaw. Panahon sa mga apostol wala pa microphone, wala pa mga loudspeakers. Okay. Unsa pa na diha kanang live streaming, wala pa na. Sayop ba, dautan ba kung karon na ana? Dili na dautan kay tagna man na nga maglambo gyud ang tinuhuan. Pero kanang paglambo adunay duha ka klase, lambo nga nasimang, lambo og kanang nasubay sa mga pagtulunan ni Kristo. Mga igsoon, usa sa kining kalambuan sa simbahang Katoliko nga nakita gyud na nga nilambo gyud sa atong simbahang Katoliko, unya wala na palambua sa ubang tinuhuan nga mao nang makaingon ko nga dili na sila mao ang tinuod gyud nga gisugdan ni Kristo. Ngano man, sama pananglit anang Lucas 1:48. Ang Lucas 1:48, unsay giingon diha ni Santa Maria nga sa dihang napuno siya sa grasya, unsay napamulong niya diha sa Lucas 1:48. Nag-ingon siya nga, sukad karon ang tanang kaliwatan, magtawag kanako og bulahan o blessed. Tanang kaliwatan kuno sa to pa, apil na itong mga panahon ni sa patriarchal religion sama ni Noe o Abraham, no? Katong panahon nga wa pa matao si Mary, no? Apil to sa maong kaliwatan nga gitumbok, no? Panahon sa Judaism, panahon ni Moses, o karon, no? Tanang kaliwatan man kuno muila ni Santa Maria og bulahan o blessed. Karon, kinsa may nagpalambo ana, mga igsoon? Ang mga dili Katoliko ba? Ang nagpalambo ana Katoliko ra pod, mga igsoon. Ngano man kay sa Rosario pa lang ana giapil gyud na kanang pagbalik-balik og litok nga si Santa Maria Bulahan o Blessed. Di ba? Sa Rosario. Unya diha sa atong mga debosyon. O di ba? Klaro kay kana ang atong pasundayag ni Maria ingon nga bulahan. Dili kay istorya lang, no? Na giingon nga action speaks louder than words. Kay doon na ko'y kanabang higala nga usa ka dili Katoliko, usa ka born again. Sa dihang nikutlo ko anang Lucas 1:48 nga si Santa Maria tawgon og bulahan o blessed. Nga mao man gibuhat sa Katoliko, balik-balik pa gani, di ba? O. Unya
Muingon sila nga, kami kuno, sila kuno, ila puno ng gibuhat. Gitawag man po kuno nila si Maria kuno og bulahan. Pero, kinsa may dayag kayong nagtawag ni Maria og bulahan? Di ba Katoliko? Sa Rosario, da balik-balikon. Unya, mahimo tingali nga ang mga dili Katoliko gatawag o gailan ni Maria nga bulahan, pero murag sa istorya lang, huna-huna lang. Wala kayo sa buhat nga naman. Kaya wa man gyud ko nakakita, mo to, kamo nakakita ba mo nga na ay mga pastor o ministro nga nagsigig balik-balik anang pagtudlo nga si Santa Maria Bulahan? Di ba? Nya, mando yun na sa Biblia. Sukad karon ang tanang kaliwatan mutawag kanako bulahan. Gani nagpasabot na nga si Santa Maria evangelist. Unang ebanghilista gani kasi dihang wa pa matao si Kristo, mao man nagipasabot na ang pagkabulahan ni Santa Maria. Tanang kaliwatan magtawag kaniyag bulahan. Tanang kaliwatan mo tawag kaniyang bulahan. Kinsa mang tawhana o babayhana. Kinsa mang lakiha o babayhana. Kinsa mang pagkamauha mga igsuon nga naay instruction diri sa Biblia nga ang tanang kaliwatan mo tawag kaniyag bulahan. Na yung mga bersikulo sa Biblia nga kitang mga nagtuman sa pulong sa Dios, kitang mga Kristohanon, kung nagtuman ta sa mga pagtulunan sa Dios, bulahan ta, blessed ta. Pero kanang instruction gud ba nga ang tanang kaliwatan mo tawag kaniya, single out, mo tawag kaniyag bulahan, kinsa man ang gipasabot anas Biblia, di ba Maria lang? Now, kitang mga Kristohanon tanan bulahan ta kung matinumanon ta. Pero walay instruction sa Biblia nga ang tagsa-tagsa nato mutawag po sa tagsa-tagsa nato og bulahan. Di ba? Ako wala may mabasa sa Biblia nga gisugo mo tanan nga mutawag mo na og bulahan. Di ba? Oh. Kinsa pa ng mga kuan diha, mga apostol diha. For example, si San Juan o si Apostol Pablo ba? Walay bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga ang tanang kaliwatan kinahanglan mo tawag ni Pablo o ni Juan og bulahan. Wala. Pero si Santa Maria, tanang kaliwatan kuno mo tawag kaniyag bulahan. Niyasa man na natuman. Kinsa may nagtuman ana? Di ba? Ang Katoliko mga igsoon. Tingali mo muingon sila nga mangita gyud litra por litra sa Biblia asa man mabasa bi nga si Juan, si Apostol Pablo gatawag ni Kristo og ni Maria og bulahan. Nainumdum ko ana, na ditoy nangutanan ako ana. Nangita og litra por litra ba? Nga kung di ka kita og litra por litra sa ato pa isipon nang nasayop ka. Mga igsoon kana bang mangita og litra por litra? Sakto ba na nga kinahanglan tanan gyud nga atong buhaton dinhi kung dili mabasa sa Biblia sayop na. Kung insakto na nga pagtulunan di way na insakto na to kay tanang mga relihiyon ron sa kalibutan nga nagtuo aning Biblia puros man dunay gipangbuhat nga wala sa Biblia. Wa ta sugua. Example. Kining atong Biblia scripture ni wala instruction sulod sa Biblia nga si Kristo og mga apostol nag-ingon nga butangin nig kapitulo og bersikulo. Di ba? Ang Dios wa mag-ingon nga ang mga kasulatan, ang mga pulong nga nasulat butangig numero o chapter og verses. Nahaba na sa Biblia, gasugo ba ang Dios ana? Wala gasugo ang Dios ana, pero gibutangan na sa Katoliko ang tinuod pod nga simbahan. Pinanguluhan sa mga obispo. Sumala sa history, usa ka obispong Katoliko o kardinal ang nagpasimuno aning pagbutang og kapitulo og bersikulo, no? Naana no, naay referensya na no sa libro lang ni Brad Sok Fernandez, naana. Gi-cite na dito with historical evidence nga mga kadagko ang Katoliko ang responsable nga nabutangag kapitulo og bersikulo ang Biblia. Then gigamit po na sa mga dili Katoliko. Sa ato pa, ang mga dili Katoliko po ay gagamit sa Biblia nga dunay dugang ang Katoliko, no? Kanang pagbutang og chapter og verse.
Wala biya na butangi panahon sa mga apostol. Ang mga apostol wa pagabutang ana, no? Unya kana lang paglangkob sa Old o New Testament, panahon sa mga apostol wala pa na nila mahimo. Ang gahimo ana ang mga sumusunod na mga obispo na. Mga igsoon, unya gigamit na ron sa mga dili Katoliko. Kay ang ilang Biblia langkob na magyud na Old o New Testament. Panahon sa mga apostol ang ilang scripture nga gigamit Old Testament pa lang kay wala pa New Testament compilation. Di ba? Ang responsable nga natapok ning Old o New Testament Katoliko nga tinuhuan mga igsoon. Mao na nga ang mga protestante kay nakita man nila nga hugpong naman sa Katoliko ng Old ug New Testament mo nang ila ra pong gigamit. Pero doon na lang sila gikuha. No, doon na tay separate topic po ng na may allegation gud nga ang Katoliko mo'y gadugang kuno anang Sirach, Baruch ug sa panang nadia sa Old Testament nga wala sa Protestant version sa Biblia. No. Pero kung ayuho na tugtuon, dili ang Katoliko mo'y gadugang. No? Naagi na sa karaang mga scripture. Katong Septuagint version nga sumala sa atong panginsusi, mao to'y gigamit sa mga apostol. No? Sa Septuagint version sa Old Testament, naagi itong 7 books na atong Macabeo, na atong Sirach, Baruch. Pero pag abot ni Martin Luther, kinamugoy mga teaching diha, nga supak sa iyang theology, sa iyang teaching, samaan ng purgatorio. Supak man siyang purgatorio niya kay madipinsahan man sa Macabeo ng purgatorio kanang prayer of the dead. Mo nang iyang gitangtang kanang Macabeo. Mo nang katong Septuagint version gisalindot to niya og dito siya sa kanang gitawag og Palestinian canon nga wala tong 7 books way appeal ng Macabeo. Pero sa kasaysayan, ang mga apostol, gigamit nila katong Septuagint version nga naa gitong Macabeo, mga suki nga tigpaminaw. So, mga igsoon, magbantay ta aning kanang gitawag og Bible interpretation. Akong na-post diha sa social media, diha sa Facebook, ako ginang gibalik-balik sa mga videos gali na ako gining ipahinumdum kanunay nga ang sayop nga pagsabot sa Biblia maoy hinungdan sa atong panagbahin-bahin nga mga Kristohanon. No? Wrong interpretation of the Bible divides the people of God. Ang sayop nga pagsabot sa Biblia maoy makapabahin-bahin sa katawhan sa Dios. Ug mao gining nahitabo na to. Kay nagtuo ta nga sakto taw niya dili di ay. Natuman ang giingon ni Isaias nga ang insakto himong sayop, ang sayop himong insakto. No? Mga igsoon. So, magbantay ta. Kana lang ilang gamiton sa Book of Revelation, chapter 22, verse 18 to 19, nga doon na instruction diha nga dili ka magdugang. Pero, gi-out of context sa daghan kayong mga magbabasa sa Biblia nga dili Katoliko. Kana ko nung pag-ingon diha nga ayaw pagdugang, ang buot ko na ipasabot ana nga tungod kay kanang rosaryo dugang naman na kay wa man magrosaryo ang mga apostol kanang mga pistaron nato nga daghan na kayo mga pag-ampo nato mga debosyon nga gadaghan mao kuno na gipasabot nga pagdugang nga sayop nga gibawal. Mga igsoon dili na mao'y gipasabot ni Juan. Ang gipasabot ni Juan nga dili dugangan ang iyang gisulat sa Revelation. O kung gipasabot ni Juan nga kung nga bawal kuno dugangan ang iyang gisulat sa Revelation, mo nang sa Biblia ang Katoliko wa na dugangi. Tanawa ra gud ang Book of Revelation sa Katoliko di ba wa na dugangi? Oh? Wa na dugangi. Context to context. Wa na magpasabot nga sa ubang mga butang bawal na gyud ang pagdugang kana ding mga balaod na tus gobyerno bawal din na dugangan kana mga disciplinary laws kana mga debosyon. Wa mag-ingon si Apostol Juan nga ang mga debosyon dili pwede dugangan. So context to context. Kay ang matuod nga simbahan naman po'y authority sa pagdili og pagtugot sa to pa naa si authority sa pagdugang sa mga butang nga pwede dugangan. Bawal ang dugangan kadtong gipasabot sa writer nga bawal dugangan.
Pero wa na magpasabot nga tanang butang dili pwede dugangan. Ang imo ding kwartas bangko dili na pwede dugangan. No? So wa naman tayo igong panahon mga igsoon, ato ning ipadayon sa sunod Domingo pohon, no? Kaya wa na tayo panahon. Okay? Mao gyapon ang inyong sulugon si Veritas Muingon. Sa ngalan sa Samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.